Karon, sugdan na nato ang pagbuhat og pattern. Na, mamili ta og mga pattern. Kini makita ninyo sa inyong workbook. Tama kini. Kung nakapili na ka, imo na siya na kuluran. Karon, ang akong gamiton na color kay color na dalag. Kay nahuman naman si teacher og color sa pula. Magsugod na si teacher og color. Nahuman na nata sa pag-color. Karon, ipapilit na nato ni siya sa popsicle stick gamit ang glue. Ano siyang hapihan. Ayun. Gamay lang. Yan na, nabutangan na og glue. Imo siyang idikit. Og diyan na